ug padayon lang jud ko hila ka na. Sakita jud kay ba. Unya iya akong gikakos og hugot. Pero ako siyang gisumbag-sumbag sa kalagot nako. Hingon pa si Ray nga paminawon sa daw nako siya. Pero wala na. Gisyakitan og ingnan ako siya nga cheater siya, nga bakakon siya. Ako siyang giingnan nga di ko niya gunitan. Kay cheater kayo siya. Ako siyang giingnan, kinsa maning babae nimo? Kinsa ni? Tubaga ko Ray. Kanus apa ka nagsugod aning kabuang nimo? Kanus apa? Dugay ra? Dugay ra ba nga gibuang ko nimo? Pero wala jud ko niya buhi ana. Nagakos lang gihapon siya sa kuha. Nagwala na jud ko sa kong kalagot. Giayo na nako siya og sumbag og isagbasagpa. Ug ako siyang giingnan nga buhian ako. Pero di yun ko niya buhian. Sa grabe na kong kalagot niya, ako ay siyang gisipa og midali ko og baro. Ug sa kong kalagot, gikuha yun ako. Ug ako siyang gitiunan. Sobrang kalagot na yun ako ato. Nagkurog yun ako ang mga kamot sa kalagot nako. Og nakita na lang dyan ako nga nitulo iyang luwa. Iyang gisulayan nga pakalmahon ko. Hingon si Ray, nga dugay na daw kuno kaayo to nga picture. Sa kadto pa kuno tong wala mi gauyam. Pero wala jud ko nituo ana niya. Perting hangyo ni Ray nga tuuhan ako siya. Ako siyang giingnan nga hilom Ray. Ayaw nako ati ka pa. Og di na ko nimo maatik. Og nagsige lang yun naghangyo si Ray sa kuha. Iya kong giingnan nga wala jud ko niya giatik ba. Nga wala siya gabinuang sa kuha. Og nihilak na lang jud taman. Og wano kay bawo man jud kung unsa man jud ang tinuod. Kinsa man nga bae? Si Jane, di ba? Nangutana ko niya kung kinsa to nga babae. Kung ningon siya nga si Jane to. Pero dugay na daw kuno kaayo to. Wala siya kahibawo nga nagpicture di ay si Jane. Kung nakahilak na lang jukog samot. Miluhod na yun na siya og nagpakaluoy para tuuhan ako siya. Nagtanaw ra jud pod ko niya. Naluya ko nga nawad-an og kusog ako mga tuhod. Pakita nga nihilak na sa dakong bana, mura ko og nahimasmasan ato. Sa kong kahadlok nga ako siyang gitiunan og milubog na lang sad ko sa floor nga naghinilakay na lang jud minduha. Giduol ko niya og iya akong gigakos og hugot. Ingon si Ray, ngahan, love kaayo tika. Ug di na ko kaya nga magbinuang nimo. Kay bawog yun ka ana. Sa sinugdanan pa lang. Wala ti ka gibinuanganhan. Grabe yun ka itong gabi una ba. Nga magsige yun og balik-balik sa kong nahuna. Katong time nga ako siyang gitiunan. Mura kog mabuang magunahuna. Mangurog ko nga mahadlok. Mura man hinuon ko og na trauma adtong ako ang gibuhat ba. Og after ato nga gabi nagka-okay raman sa migbalik ni Ray. Grabe kaayo iyang explanation sa kuha. Pag man ana, gichata niya si Jane og iyang giingnan nga gusto niya makikita kay makiistorya siya. Wala kay baw si Jane nga naasad ko adto. Sa nabot na mi sa meeting place nila, wala ko minaog sa sakyanan. Nakita na ako si Jane nga tuwa sa sulod niya naghuwat. Dili masad ko niya maklaro dari sa sulod sa sakyanan. Gusto pa gani unta ni Ray nga kuyugon ko niya nga dapat naadyo daw kuno ko pag-istorya nila. Pero wala na lang jud ko ni Kuyo kay basin dili ko makapugong sa akong kaugalingon ug makumot na ko ang nawong ni Jane. Sa matong si Ray lang ani adto. Si Ray lang ang nakig-istorya.
Pagkita pa na ni Jane sa kumbana kay abtik kay siya nga may barog ug dako o kayo iyang smile. Maaksyon pa yun unta na siya duol ni Ray kay muhag siguro to ba. Pero gipalingkod siya balik ni Ray. Ug wala na ko kay balog unsa ilahang gistoryahan. Pero klaro kaayo sa nawong ni Jane nga na-disappoint yun siya. Nawala ang smile siyang nawong. Taod-taod ana kay mihilak na siya. May barog na si Ray yung migawas ug nabilin didto ang babae nga nagsigigilap. Ug pagsud ni Ray sa kanan, iyahaden kong gigakos. Nauta na siya gigutom na bako. Ug nanguta na siya kung ko gusto nga mukaon. Ug wala na pud ko nagbother og pangutana kung unsa ilahang giistoryahan ni Jane. Siguro naman makamata na tong bayahan na nga wa gyud siya mapala siyang pagsamok-samok namo. Sa mga nga pagsunod adlaw ato kay nanimba minduha. While nagluhod ko para magampo, nakahilak jud ko. Nangayo din kog pasaylo sa Ginoo. Ug giampo nako nga giyahan miniya kanunay sa among relasyon duha. Ug nagampo pud ko nga i-protect ang amo ang marriage. Ikuha ni Ray akong usa ka kamot ug iyang gihalukan. Ug may kiss sad siya sa agtang. Ug niingon pud ko nga andam nako nga mahimong mama. Ug unta hatagan miniyag usa ka blessing. Kay gusto naman pud ni Ray ug anak. Pero wala sa dayon miniya hatagi man. Pila pa to ka months before ko nabuntis. Wala pa nako to gi-expect. Month of June to siya nga natingala na lang ko kay wa nako gibisita sa ko ang binulan. Mag 1 week na. So medyo na-excite na ko kay feel na ko basi naa na joy sulod. Wala ko nagsaba sa umbana. Nagpalitin ko og piti para i-sure jud. Sa mga to, grabe na kong hilak sa kalipay nga nakakita kog duha ka linya. Positive jud. Nakahilak ko sa kalipay. Pero wala sa judan ko misaba ni Ray. Kay gusto na ako nga inig-uli niya ako siyang i-surprise. Gibutang pa nako sa gamay na box ang piti o niya gisuwatan nako sa gawas sa box. Nga hello daddy. Sa matong gabi na siya nakauli. Ug ready na ang panihapon. Kada uli niya di dyan na mawa ang iyang pasulubo nga buwak sa kuha. Red roses dyan na kay mao man ako ang pinakaganahan. Sa matong ko siyang giingnan, nga na ako'y regalo siya ha. Ngayon pa si Ray, nga ka-sweet ba sa kong asawa eh. Unsa manahan, ako siyang giingnan, nga tuwa sa lamisa. Sa matong ni adto siya sa lamisa. Hingon pa na siya, nga kalami ba sa panihapon eh. Thank you my wife. I love you. Abi siguro niya nga ako ang gihanda na panihapon ang ako ang pasabot na regalo. Wala din na siya nakabantay sa gamay nga box. Mato ko siyang giingnan, ngahan, ang box ako ang gipasabot. Tanawa gani. Iya rin ang gilantaw. Iya pang gibasa ang nakasulat. Nga hello daddy. Ug nitan-aw na siya sa kuha, ug dako kayo iyang smile. Nangutana pa na siya kung sure na ba daw to. Nakatawa na lang jud ko sa iyang reaction. Mura siyag bata. Ka-precious jud kayo siyang smile. Murag hibaw na gyud siya kung sa to akong gift. Gidali-dali din niya open ang box. Ug pagkita niya sa piti, grabe gyud iyang lukso-luksoy. Isa-isa pa siya sa iyang kamot. Nagpasalamat gyud siya ni Lord. Ug sa iyang kalipay, nakahilak na siya. Ug gidali-dali ko niya gakos. Ug iyang giayog kiss akong aping. Agtang ug lips. Paghuman kiniluhod pa na siya og mig kiss sa kuntian. Sure jud kay ko nga mahimo siyang maayo nga amahan. Excited min duha. Ug pagka next day ana, nagpa-check up dayon mi.
Ug hantod sa milabay ang mga pila ka adlaw ug pila ka semana. Excited na sad kay ko nga magpa-check up ug balik. Nagatubang ko sa samin kay nanudlay ko. Ug sa dihan ako nadawat nga message sa messenger. Pagtanaw pa nako, si Jane man hinuon. Wala ko nag-expect nga mo message siya nako. Ingon siya nga via sorry sa tanan-tanan. Dayon, gibla ko niya. Ug na okay po daw akong gibati pagkakita siyang message. Ug unta, ma-okay po siya. Ako na lang usan ibalik ato sa pag-follow up check-up kaya na may work akong bana. Ing ana yun siguro na basta MIU ang bana. Di jud kita ilahang priority. Bitaw. Munang dawato na lang jud na ako nga di sa tanang panahon naa siya sa konsay. Nakasabot ko ana. Nangasawa lagi taglis po. So ana jud na. Sumotong excited kay ko oy sa dihang gi-check na ko nito. Pag ultrasound ana kay nakita na jud nako ako ang baby. Nadungog na nako yung heartbeat ug ako jud nang gi-record para makita ug madungog sad sa kumbana. Nakahila ko sa kalipay. Lami man di kaayo sa feelings no nga madungog nimo ang heartbeat sa imong anak nga naa pa jud sud si Mantian. Ug niingon pa jud na ang doktor nga dapat mag-amping kog ayo kay medyo hinay ang kapit ang bata. Gibati jud ko kahadlok ato. Pero giingnan ko sa doktor nga di lang pud ko angay mabalaka. As long as dapat mag-amping ko ug kinahanglan ko mag-take og mga vitamins ug tambal nga iyang gireseta para daw pampakapin. Likayan jud daw nako ang stress ug mga bugat nga buluhaton. Ug di sa jud daw ko maghago-hago sa balay. Dapat magpahuway jud ko ug mag-amping jud ko permit. Sa matong paguli nako ako ring gitawagan si Ray about sa mong baby. Ug nag-uol gid siya pag-ayo. Gitawagan daw niya iyang mama nga papangitawon og katabang sa balay. Di naman unta need og helper kay kaya man ako nga akora. Pero di gyud siya mosugot. Sa moto nga naa ako'y kuyog sa balay kay di naman jud ko palihokon sa kumbana. Ug hantod sa nilabay ang mga adlaw, naka-experience sad ko og mga morning sickness, di ko ganahan mukaon, bisan unsa na lang kay bahuan ko, bisan perfume sa kumbana kay magsuka ko og makabaho ko. Bisan baho sa bag-ong nilunga nga kanon magsuka ko ug makabaho ko. Nabuhi ra jud kog prutas sud sa tulo ka buwan. Biskwit ug fruits ra jud ako ang ginakaon. Grabe man di ay ning magbuntis no. Di jud dalim di ay. Ug hantod sa naibaw-an na namo ang gender sa mga baby. It's a baby boy. Nalipay jud ko pag-ayo nga laki ako ang anak. Madyo na ang kung gusto nga ako ang panganay kay laki. Si Ray kay okay raman niya bisan unsa daw basta healthy lang. Pero pagkahibaw sa niya nga lalaki si baby, grabe sa niyang lipaya. Moto nga nakauli siya sa sobra niya ka-excited na ngadto din mi og mall og namalit na dayon og gamit ni baby. Layo pa gani kaayo ha pero namalit na jud siya. Ingana ka-excited ako ang bana. Namalit na sad siya mga toys. Dugay pagani kaayo. Excited na jud kay minduha ba. Sa nagkaanam na og gaduol ang kabuwanan nako, permi na ako maglihok-lihok pero di pud ingon nga grabe kaayo nga hago. Og hantod sa February to, gipanganak ang amoang healthy og cute kaayo nga baby boy. Grabing liwata sa papa. Murag wala yoy nakuha na ko ba. Yang color, yang itsura, ug bisan iyang buhok kay siyang papa jud naliwat. Halipaya pud kaayo na Ray. Kay naa na siya'y boss baby. Unya ang pag-atiman jud ay bata, kay di jud ay lalim. Nag-abot akong luha og sipon, labi na kay medyo hilakon si baby. Haggard na kayo ko, pero gwapa gihapon daw ko sa mata sa kumbana. Og thankful gihapon kay ko sa kumbana. Kay bisan wa permi akong bana. Never jud na ako na feel nga napasagdan mi niya.
Grabe kaayo yung pagka-loving o pagka-sweet nga husband sa kuha. So kada anak pod may, nawala na akong pagka-paranoid. Ang akong kalibutan na lang nagtuyok sa akong anak. Lahi nga kalipay ako ang nakaplagan sa dihang naana mong anak ni Ray. Nausab na ko. Makaingon ko nga mas may matured na ko. Tanang kakapoy yung kahago nga gisakripisyo, makaingon ko nga worth it jud ang tanan. Mura yung magic nga magtanaw ko nga magdako ang mga anak. Makahinumdum pa ko katong gamay pa kayo siya. Nga tong kugus-kuguson pa na ako siya. Pero karon medyo big boy na siya. Kulit na kaayo. Bibo kaayo. Makaingon pud ko nga great mom jud ko eh. Kay nakaya na ko tanan ug proud kay ko ana. Siya gyud ang source ako ang kalipay. Sa amo ang kalipay. Love kay nako ang mga family. Ug thankful kayo ko ana. God knows kung unsa ko ka-happy. Wala na ko'y kinahanglang pangayoon pa. Swerte kay ko kung unsay naas ako karon. Akong bana, akong anak. Love kay nako sila.